sa tanang iya. Kano sa Ginoo, kano sa kami mo singgit. Presto mo balik, hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Ingani sa tukon sa kahaponon, tingali baon niya sa tungang gabi. Mubuto ang kahayag sa iyang himaya, pagkuha sa tanang iya. Kano sa Ginoo, kano sa kami mo singgit. Presto mo balik, hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Maayong adlaw mga kahigala. Karong adlaw gusto na ko ipaambit kaninyo ang usa ka importante ug mapasaligon nga saad gikan kang Hesus mismo, ang iyang ikaduhang pag-anhi. Unang punto, ang saad ni Hesus sa Juan 14 versikulo 1 hangtod 3. Miingon si Hesus, ayaw kamo kabalaka, tuuhi ang Dios ug tuuhi usab ako. Kun ako moadto og mangandam og dapit alang kaninyo, ako mobalik pag-usab aron dadon kamo uban kanako. Mga igsoon, mao kini ang pinakadako nga saad sa kasaysayan. Dili magpabilin si Jesus sa langit hangtod sa kanturan. Mobalik siya aron kuhaon ang tanan nga matinumanon. Ikaduhang punto, ang mga pagpamatuod sa Biblia. Daghang matawo sa Biblia ang nagsulti bahin sa iyang pagbalik. Si Enoch sa Judas 1 versikulo 14 nag-ingon nga moanhi ang Ginoo uban sa iyang mga balaan aron paghukom. Si Isaiah sa Isaiah 35 versikulo 4 nagpasalig nga moanhi ang Dios aron magdala og kaluwasan. Si Pablo sa unang Tesalonica versikulo 4 16 hangtod 17 nagsulti nga ang mapatay diha kang Kristo mabanhaw ug kita nga buhi pagadad-on uban kanila ngadto sa Ginoo. Ang tibok Biblia nagpamatuod nga dili pakak ang saad sa Ginoo. Mubalik kayo siya. Ikatulong punto, ang paagi sa iyang pagbalik. Dili tago, dili sab kalit lang nga walay makakita. Sa Mateo 24 versikulo 27 giingon, sama sa kilat nga makita gikan sa sidlakan hangtod sa kasadpan, mauusab ang pag-anhi sa anak sa tawo. Makita kini sa tibok kalibutan uban siya sa mga manulunda ug sa dakong himaya. Dili nato kini ikalimod ang tibuok kalibutan makakita. Ikaupat nga punto, ang pag-andam mga igsuon. Ang pangutana, dili mo balik siya? Kay klaro nga mo balik kayo. Ang pangutana mao, andam ba kita? Sabog na ba dito sa versikulo 12, giingon ni Jesus, ani ako moanhi sa madali ug dadon ko ang ganti alang sa matag usa sumala sa iyang gibuhat. Busa samtang naghulat kita, magpabilin kita nga matinumanon, mapinasayloon ug mag-alagad uban sa gugma. Dili nato kalimtan nga ang atong kinabuhi karon mao ang pagpangandam sa umaabot nga langitnon nga balay. Sa dili pa kita magtapos, no ako nga tanan sa pagpandugo sa mga ulo magampo kita. Ama na mga nakasagatasan sa mga langit, dalay ko mga lansura kita pasan. Ginoo, basilaw kami, dili kami nakasala sa buwatan sa pagpundusan. O kang Ginoo, kami usab nagpasalamat na kami usab nakatuon sa mga pulong. Hinang Ginoo nga amo kini matusog sa mga nakasing-kasing o kamumat na mayan samtang kami nakapagod sa mga pagpalit. O hinang Ginoo usa kami na makauban sa inyong langit ng puloyan. Hinang na naman na po na yung ipasalamatan at sa katasiluan sa mga sala sa pangalan ni Jesus sa mga persona namin luwas. Amen. Mga igsoon,
Ang pagbalik ni Kristo dili kahadlukan, kundi usa ka dakong kalipay para sa mga matinuman. Ang kalibutan maguba, apan ang saad sa Ginoo magpabilin hangtod sa kanturan. Mao ni ang atong paglaom, ang atong kalipay, o ang atong padulngan, ang pagbalik sa atong manluluwas, si Hesus Kristo. O maulang kato, dahil kay salamat sa inyo po na ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Umalipayong panaway kamatayon, wala na'y kagulan ni kasakit, kay lalinon kita sa iyang himaya, pagkuha sa tanan.